Diyos. Karoon ng Allah sa panday o pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso mo sayap, musinggit o maghugyaw, balaan kamana ng Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing amanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, ngawa ikaw saban ang tuwod sa tahanturan. Daigon ko ikaw, suway katapusan. Karoon ang adlaw sa Diyos, karoon ang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso mo sayap, musinggit o mahugyaw, balaan damhana ng Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing damhana, matuboy ka sa aming pagsimba. O Diyos, gawa ikaw saban ang Diyos at ang duran. Daigon ko ikaw, suway katapusan. Daigon ko ikaw, o Diyos na laging gamhalan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, nawa ikaw saban ang tuwod sa kahanturan. Daigon ko ikaw, suway katapusan. Daigon ko ikaw, suway katapusan. Daigon ko ikaw, suway katapusan. Yes, uban sa dakungan, katuyoan, inigsodong ko sa kalangitan, mga bulan o kabitunan, imong gipahimutan, mga pag-antos ning kinabuhi, imong gipasan. Alang ka na ako sa kaugawan, imong ginoan, kinabuhi ko karon. Nahugasan sa aming mong dugo. May kinabuhi ang tudmay puso, ang tudmay gininhawa sa ngabil ko, himayahon ka ang tudniya ka sa kasing-kasing ko, bayawon ka og alaga ran ko. May kinabuhi hangtod may kusog, hangtod may gininhawa sa ngabil ko, himayaon ka ang dunia ka sa kasing-kasing ko.
kinabuhi. Hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod ni aka. Kasing-kasing ko, mayaon ka og alagaran ko. Tingi ako na lang na sa inyong kaliwala. Kana bang ang gug mo mo nantawan ba? So nahibago ko nga nahimong posible ni mong gathering tungod sa planos mga anak. No? Ano ba? Asantos in the manager, right? Salamat. Niya mga anak, ingon ana ang tinuod nga kahulugan sa pamilya. Ang nga akong giingon nga mas nindot yun ang pamilya nga magtigom. Anak maayo ko na. Pati kayong lantawan ng pamilya magtigom ra kay hayaon. Pagpangilaad kayo pa minahon sa niya hilak-hilak na yun, pagpika yung hilak-hilak. Mas nindot yung magtigong ka ng manipayon. So, sa isinta ng katuig, mga tuig suong dito sa kalimutan. Kining sa isinta ay, sa isinta ng katuig, may natawag niyo, panan eh, mga retirable aids. Ingo pa nga naman ang gobyerno nga nag-requirement nga inig-abot o sa isinta pahunungon kung trabaho ang tao. Paano ginaka ng requirements ginapag extend pa kasi mong servisyo o ipag-apon itong kaya sa lawas. O sa ginasag-hatag sa itong gobyerno pag-gabi mo sa isinta punong nakasang trabaho tungkol kay biblically, okay, kung i-balik na to sa Biblia, ang unong kaadlaw, ang sixth day, equivalent to six days. Yakag na sa tao aron mamuhat a day of creation, first day, second day, ug sa kanong kaadlaw. Apan pagka ikapito kaadlaw ni pahuway ang Dios, mao nga in reflection sa reality, ang pito kaadlaw, ika paglapas na sa isinta, ang tao pahuway na gyud, dili pahuway ginawa ha. Mo pahuway sa iyang mga kahago ining kalibutan o niya. Usa sa akong gilantaw, sa di pa na ako basahon ng bahin sa parang kasulatan. Mas nindot na mo edad tag sa isinta ako, na edad ko sa isinta ako sa aman. Nakamag-eskwila sa dudong dim. Sa isinta idos naman ko di. Kapag ako i-retire, unya, si Ganggang, si Dumay, magdungan o graduate, napay kapistuig. Graduate ako sila sa criminology. So wala pa di ko ka-retire, pastor. Mais, pastor, kaya usan na naman. Wapay sa isinta, o mo... Ah, ay labaw pa sa tugot. Yalaw ko din niya. So ang imong kamakawalan sa kayer? Third year pa. Third year niya imong edad? Running 57 ko. Ay, masato pa. Makapahuwa yung kapastor sa edad ka sa sipa. Wala na kay lingiunon nga balon sa imong estudyante, patubang eskulahan. Unya anak nga tuig. Murin akong gilantaw. Sa naglantaw bago, ay, may balong akong stable man sila. Amay, stable sa panginabuhi. Si Didingga, si Inday stable, si Dung Norbert stable na po inabuhi, kaya nangaminyo na sila. Apan, sa kinantaw na po silang duha, mamahan mo yun ni Mugang, di ba? Kada, tabang ko sa Ginoo, kauban sa mapinanggaon niyang bana, na nagpalangga kanunay. Di ba? Kunya si Toto, hinumdum ko atong nag-graduate na ka to. Matay akong giingon, kapanin mo niya, nung atong panahon na nalingi ni mo nga pag-iskoy ng tuto, muagi bagbangag skala dagong. Disod kayo, magpadayon to, kung kidaghan kayo mga discouragement. But, muli akong gilandaw, at the age of 60, kung ang imong mga anak, naimutang na, kapahoy ka. Pagkapahoy na ka. O, tinuod yun na, ako, nakuhan ko kayo, saan mang naulahimang ta, kung nang maingon ko sa mga batangon nga, kasi lang nagsunod ay magsuhit kayo na ako, aminyo mo, doon, hindi ko masubutin ang aminyo 2020, kaya ma-retire na ang tapan, hindi hapon pwede, ma-extend ang atong servisyo. So, ining bahina at tutas pulong sa Diyos, Salmo 90, doon ka versikulo, akong dami atras, santo mo sa Juan, kining Ecclesiastes, Salmo Kapitulo 90, versikulo 12, nga namala ang kasulatan. Ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan katuig, kun bisan tungod sa kabasko may kawaluan katuig. Bisan pa ni ana ang ilang garbo o lamang ang kabutlay o kasubanan kay kini sa madali mosaylo o kami managpanlupan.
Versikulo 12. Busa tuloy kami sa pag-isip sa among mga adlaw aron makabaton kami og usa ka kasing-kasing nga manggialamon. Okay? So teach us the number of days that we may apply our hearts unto wisdom. Dini sa 12. Apa lang days na gandin hi? Nga posible ko numabot pag si tinta? Apan kung biskayo glawas, parehang pastor, hindi? Ay, mo sa katos mo yung pabiskay-biskay rin. Mokinta ko, no? Eh, kung biskay glawas. Apan na mula ang kasulatan nag-ingon nga, ang katuigan si mong kinabuhi, siya lang ang nakakwinta. Kini mo ni analysisyon sa mga lagat sa Ginoo. So, tinuod yun, matumpak yun sa akong kaingon nga ang ikapit, eka, si Tinta, rest na ning niya na doon. Susuroy tali na ito maglibog. Kung nga ito sa ministry, napoy imong katugyanan sa ministry, kung sa imong pamilya, di na ka magproblema o sa ipabalong kay okay na ang mga bata. So, atong lantaw, sa 60 katuwing tingali sa kinakuhin ng 4G, sa paglawig ni iniragan kayo mga sulira. Suliran nga yan na sugata, kausahay, mabati siya nga wagi po siya sa 60. Kung karga-karga niya ang, na ipanahon mo, karga-karga niya ang kalibutan. Diba? Kaya ang kalibutan, nga itong ipuyan, sumala sa gayon sa ulahing mga punto sa versikulo 2, nga ang garbo ni ini, maulang yod ang iyang pagkabudlay. Muranig, muna ikaw pa si garbo na ito ining taas nga edad ba? Muranig na si ganita kahago, matod pa pa suwin niya ako pa so. Kaya naging mapasaan kong saging. May ramang yun na magpapasaan. Dili problema na magpasaan ng saging ikan sa kapuan na butsubuntod. Ang problema ka nang di ka nakadaog upos ka sa pinasaging. Ano yung problema? Wala problema na papasaan ko upos ka sago. Kahit garbo pa ni muna sa imong pangidaron nga Sigmita City, pasaan ka upos ka sago. Garbo pa ni muna. Samtang ako ba, nagidado 40, di nakadaog upos ka sipi. Diba? So mga puna, ang garbo dahi ining kinabuhian na to sa taas ng mga daw sa itong kinabuhian ng kahago. Okay. Ginatawag ang kabudlay. Niya na po yung mga kasubanan. Gawas nga na yung kabudlay, na po yung kasubanan. So akong isumpay ni nga na ginatawag a way of elimination. Na ipaagi nga ma-eliminate ni, pamaagi nga ma-eliminate ni. Importante kining kabudlay o kining ginatawag o kasubanan, maandaman ni. Kay kasagaran sa kabudlay, wala ni siya consequence. Epekto ni sa dili na to pagkaandam. Eh, ang kasubanan po, ipigto kaya po ni. Nagkatang nako, tuto. Mga ganyan, naisikutan pa na ako sa simbahan. Nagkot pa ng litan, ang mga batanon maminyo sa dilitarong na pagkaminyo. Ang sabi ipigto, kasubanan. Kaya dili sila preparado. Makakita pa lang o gwapo, maningkag na indalunggan. Makakita pa lang o gwapa, maningkag na indalunggan. Sa simbahan, maninat ako. Basta kayo may namukanta, tripingan tayo, mayumugita, tripingan tayo. Without knowing, ngayon capacity mo na akong giingon, ang atong pamliti patubang og langit, pagtuo. Apang pliti patubang dumakiti, pita na marunggang. Mano. Hindi madalang pagtuo. Inga tayo ng nasakay ka sa iris. So, praise the Lord. Hallelujah. At kayo hunong din polistisyon. Ano man? Walay libre diris kalibutan gawa sa kaluwasan sa atong espiritu. Apang kaluwasan sa atong lawas? Okay? Sa kaluwasan sa lawas. Kining kabudlay. Kinahanglang maluwas kini. Kaya, sa mga anak, salamat ko nga silang amay. Kaya, kompleto mo may ngani anak yung pares? Wala. Ikaw ra? Muragin yung gari. Salamat makakita ako sa mga anak kayo na. Magpasalamat ko itong anak nga sa inyong pagkakamu, bisan dugay na mo sa Manila, huwag mo malimot nga di mo maingon anak o dili pang na mo yung mahal na nagpangda. Huwag mo makalimot nga kinsa katong gatablog ninyo sa duyan, kinsa katong galingaw ninyo, ni atong gamay pagamu, inighilak ninyo nga wala mo yung kalibutan o sa ganina tabo ninyo. Sa nalingi ninyo ni mo na hinungduman ninyo sila siya sa pangidaron na sa isinta na tuloy. So ako gani nga gihagit ang inyong amahan nga ayaw o kung mutalikod man ang kalibutan. Ako na akong iwalit kanunay. Kung mutalikod man ang kalibutan nimo, di lang kakalipdan si mong anak o imong pamilya. Dako na ginang grasya sino. Na ako maingon, pwede man dasigo na to ang tibuok simbahan.
Pwede, kadasi ka kaya magsikot komunidad. Apan panahon sa imong kamatayon, ang kusog mo hila. Kanang imong mga kaobasimahan, tambungan na ka, dahil kinatog kami. Dahil natakaluoy ni Bra. At naging buhay pa ni siya, makadasi. Ako ng pamilya. Mugini mo damay si mong kalasdan. Mo, ining hapuna, okay? Akong hinumduman, nga kining adlaw sa imong pagsaulog usani sa adlaw nga daghan kay mo na ona okay ganggang historic na lang budget na po niya no di pa mo malimot di ba hanggang sa dulo nang walang hanggan di ba papani mo di kalimtan maadto mo mo og ilo-ilo hinumdum mo gyapo kumusta naman niya labi na ato karong modern communication pa, kumusta raw mo niya? Ay, nagkanulig, daro di ha. Pawag panalag sa niyong lawas, kay sa isinta na ka. Diba? Niya, makadungog ng amahanan na, malipay din eh. Ay, kabala ka kay sunod si Mana. Iklim mo palawan. Ah! Aba na ayaw pasaga, o ginong, o mga tamis nga ilin nun. Kay base nun niya, matimalas ng imong lawas. Ay, pag, ah, huwag daw. Eh, usap po nun niya kalitro, niya, suluhon na to, dekado. Diba? So, nindun na kayo na. Oh, malawag sa may. Pa, kumusta mo di ha? Kang talagsaw ka makita. Iklim raon niya sa talawan. Ano ba yun ang sagadano di ha? Pa kay, may palubi ang mga kanang mag-edad na sa isinta. Dili na kayo din po ng mga. Ako gani, ipadungog-dungog na ako niya ako man ako. So. Pag-ungog-ungog na ang mga anak, na mabot ang panahon, na pagtawagan ka lang. Dito ni mo makitaan nga ang imong investment na nai-return. Matawag ang imong pangidaron nga sa isintaw, the golden age. Nga naman, usa ka pangidaron nga napudsan din mo ang panalangin sa imo. Sukuhay, mapamalandungon nga, ang alagad na sa Ginoo nga nagkabungkag-bungkag atong panimalay. So kuhay kayong pamalandungon nga nangalagat sa Ginoo ang panimalay na sa nagtanan. Kung na akong giingon, maggubat ng kalibutan, magkausa lang ang panimalay. Buha ka na yung kaso. Naman, magsugod sa panimalay ang maayong balita. Maayong balita, magsugod sa panimalay, makunsa man ang nangabit ang dagang mga tao. Kung na atong panimalay, wala ito madumalas Ginoo. Momani ang ginatawa ko, pagpamatuon sa Diyos. Nga nagtukod din siya o pamilya. Busa, ang Ecclesiastes 12, ay nung doon nakatanunay kada birthday. Oh, isulat niyo pa. Versikulo 1, busa, hinumdumi ang imong magbubuhat. Sa mga adlaw, sa imong pagkabatanon, sa dilik pa, maabutan daw ang mga adlaw. Nakabaloba mo ni as versikulo 10, ang isulatan sa Ecclesiastes kapitulo 12. Ang dautang mga adlaw, kanang ang imong ikapasigarbo ka na ang mag-isang kakapoy. O ganun yung mong problema. Laban ka ron. Isang masurusuri ta. Kumusta ka? Kuna ako, ano ito na yung kapasigar mo? Ganun. Ah, problema na din. Kalot sa itong ulo. Sakit na nga. Huwag yung kapasigar mo. Kumusta ka? Sakit ako. Tuhul ka na. Wala tayo na yung kapagar mo. Wala tayo. Mga karuha ang nag-iskutas. Wala ang kasulatan. Mga alagad sa Ginoo nga natay lain nga di man ikapanghambog maghatag tagimaya sa tuhi nga Dios maghatag magimaya o kana paghatag og imaya man ang imong nabatunan ang kinabuhi nimo kay daghang mayon nga amalinawon ko sa Ginoo kun dugay katulog tungod sa problema magtestimonyo og simbahan nga praise God salamat kayo kay sa dihang naa na ko sa Ginoo malipayon kayo ko pag-abot dito lubos na gani masampit bubo na lang buo masakot pagkamalipayon nga unang nakakita o nakasaksi ang imong mga panimulay unang pag-ingon sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 1 mga batanon mga bata hinundamay sa adlaw si mga pagkabatan so ganggang ini dalapa utlo dalapa suto dari sa mga batanon hinundumi nanuman kanunay ginakuning ibalik-balik o katuning ibati tas ginoong nga kanunay gining ibalik-balik ayaw mugtuo anang giingon sa mga ginikanan nga kining akong panimamot ang hinabot ini para sa mga bata di na tinuod eh di na tinuod kung tungod kay kanunay gisulti dunay mga tigulang ini katigulang ibutang stangkal na sila kay ina mang gitumpisan na may gahong ning pulong ingon man sila nga kana kunong ilang panimamot ang sila labot sa mga anak eh ipahimusla sa mga anak ang mga tigulang ibutang stangkal
ila gunang disulting wa sila ilabot di ini gitabo sa panahon nga nahitabo na ilang isulti imo pa din iklim nga wa makilabot ana bakakon ka apa na pumingo ang mga ginikanan gipapangandam sa Ginoo nga makapurma ang ilang mga anak aron ini kagulang na nila ang mga anak may mo sa pupo para kana may ini kagulang po ninyo man sa pagkuon po kasi mong mga anak eh, buhat mo na si mga ama buhaton po na si mga anak mo mas nindot kay na nga barahan sa kinabuhi amen kay katong barahan sa una nga pagmanunto kag amahan suntukon po ka pagkaimo na ninyo mga ama dayong nagbarabarahay na kuno nindot na nga bisag magkalagyo man kung magkiwanta ka balo kasa mo mga minyo apan may mga adlaw na inyo yung i-budget para di pa yan sa'yo magastos ayun na lang isipan ang pinaka-importante yung bulawan na pananaw ikakita ang ginikan na malipayon diba? Sa mga batanon ayaw kalimutin inyong magbubuha sa dili pa maabot ang daw tamo ining daw sa mga adlaw dili mga kahalo o sublimam ni o kini ginatawag na nako dili o consequence resulta nini sa dili mayong decision sa kinabuhi. Eh, mamagani nga usay ang simbahan nato na himutang blind ini wala nato ni abierto wala na ni ato ni isipa nga dakong edukasyon nga di ang gitudlo sa Ginoo nga magabato ng strong bonding ang pamilya. Okay, nakabalutan ang kaluwasan ma abier na do pinaagi sa pagtuo apan kining pagluwas sa atong pamilya kinahanglan ni nanay binatawag og personal personal nga development nga kinahanglan ang matakusan nakabalo. So tangan to si Kanggang si Tuto Kanggang minyo na di kakaingon ka nga wala kang labot kinang baba minyo na po eh kay gimo nang isulti nagukod na ako ng imong anak wala kang labot kinang magano na minyo na po anak na tayo mo ira pa kayo kung rejected ka niya kapoy na imong lawas may itong i-reject nga ligyon ang i-reject yun kaya hindi natakampoy mo ita ang kaayo. Una nga ang katilingban sa mga Kristohanon, ang katilingban nga iya sa Ginoo, giporma ning daan sa Ginoo through character development. Makita sa mga pamatasan, mga kinaiya ni, pagkamulda gid sa character nga may gugmaon. Kabantay ka, na anay instinct gani abisan sa mga yanong binuhat sa Dios. Ngano man ang nanok? Nga magpisuan ug imong dakpo ng piso, magpakamatay may giglabanan panglabok ng ina. Malimot siya kung sa kadako, bisa karabaw pa imo duol. Wala siya kakita sa gidakon sa karabaw. Kulupugan din niya. Kaya niya, proteksyonan ang iyang mga anak. Kunya, matingala ka. Pagka ang iyan na pong anak, may mahimok pong himungaan, mo proteksyon po sa iyang anak. From generation to generation. Tingali, o naingon ng tao ang ano, ini katigulang sa ano, tabangan po dos piso niya kung sa amal, kaya ini ka, hamtong na sa manok, dakong na po sa patok. Okay, ang destiny sa manok, anak ng lamisa. Ang destiny na do sa langit, ang before ang langit, eh, dapat tayo mga kahimuan na sa kalabutan. Nagibuhat mo lang, agad dong, mag-share, ganiha, imposible nga malangit ang tao ay gumawa ng kalabutan. Eh, kinagin mo nang wala ang kasulatan, ang matagusa, pagkahukman sa malat sa binuhatan. So, sa may imong nangahimo, dili lamang ibot. Pagkahukman sa malat sa imong pagtuo, pagahukman ka sumala sa imong binuhatan. Ako rin yung ganyo kanunay, ang unang napatilaw ni mo sa imong binuhatan, ang imong panimalay. Ngayon, kung nagtuo, si Toto, si Ganggang, nakatilaw mo sa pagkamaayos ninyo ganyan. Nakatilaw po mong gatigoto. Uso na sa among papi. O mga anak, kalitigohan ganyan mo. Ay, mo kayong si papa mong gatigo. Niya, guminyo po mo, gatigo mo, bisag kalay salak niyong anak, kaya nanimalos na ayaw. Tiguhan mo, di pa ko tano. Kinsa naglatigo nimo? Ikaw pa. Di. Kinsa naglatigo nimo? Ako, kinakabuyan ko. Eh, wala gani, wala po ganing natigo. Mas puwilig ka. Mga anak, kamusok ang ginikana. Mga anak, kamusok ang tubag sa ginikana. Hindi ni madalag explicar sa pulong, gabi tagtukog. Hindi madalag usa, duha. Hindi madalag duha, tulo. I love you. Kusok-kusok ang pitik. Makatilaw na ganyan ang mga tao, makinumdum siya, nakayop siya. Kaya pag pinumdum na, ikaw na pala ang kasulatan, makatarong ko ng tao ng latigo. So, malaminom na, huwag na. Makatilaw mo pa ninyo ang panambagon, mga pagmaymay, di ako'y panahon nga nasupak ninyo sila. Siya, kining panahon na mahinumdum ang ngunit ay lakas sa gagamit na.
Diyan natutuwa mo kayo, mahinom dumi niya. Kung sa kahano, kung ako na po ito sa kaginikan. Okay ba? Kung sa kahano. Kung sa kahaka, kung sa kahaka, lisod, kung sa kahaka nindot na magbuhita, magkakubot ng mga bata. Dito ninyo may nangyari. Ining panahon na, samtang marikol ninyo ng tanang mga butang, ang atog yun, mga makapangahay-hay ng Lord, di ang ginamot, kaya ang tanan, tabangin mi, sa tanan ng mga pagpangabot. Amen. So, akong ipanginaot na, natin na kong pagtulunan. Amen. So, ingon ana, ang precious, nato ng kinabuhi. Bililuhon kayo at tabangan sa Diyos. Ingon man ang Ginoo, si Tinta, kunya o biskay o lawas, mo cinta. So ako, sa 63 na ko, o mag-sentimental ko, pastor, na yun ako, 17 ka tuwing na ito lang. O kunya, nag-focus na ang Diyos. So, mag-aunaw na ta, mag-emotional ta, the city na lang katuig. Pag ganun di city katuig, dili na dali ng kaputon. Amen. One call. Itugot sa Ginoo nga, ang masaksihan pa sa mga kaigsuna ng atong pagpangalagad sa oras sa atong kagulangon. Kung di pa kamaayo sa Ginoo, ang iyang pagbuo. So, salamat. Magpanindot ka.